Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, sa 21 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya nakita si kakatluag tulo nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas. Kapitulo 19 bersikulo 1 ngadto sa 10. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Zaqueo nga pangulo sa mga kubrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Zaqueo og wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon og misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pagabot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy og miingon kang Zaqueo, "Kanaog dayon Zaqueo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Zaqueo pagdali og sa dakong kahinangop midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Ining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala og mitindog si Zaqueo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 ka pilo." Si Jesus mingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, kumusta? Gikapoy na ka? Padayon lang sa pagtikang paabante sa imo nga mga lakang sa dalan nga naay Dios sa atong kinabuhi. Mamahimong gikapoy na ka tungod sa daghang problema nga imo karong gihambin ug feeling nimo ikaw ra usan nag-inusara, wala kay kastorya, kasumbungan nga makapaluag-luag sa gibating kahuot sa imong dughan. Igsuon ko ni Kristo, ayaw bayag buhi sa kutay sa pisi nga nagsumpay sa atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Hatagi og panahon ang imong kaugalingon sa pagpahulay, paghinulsol ug pagampo sa Dios. Dasiga ang imong kaugalingon nga mubangon sa imong pagkadagma ug hinumdumi kini nga ang Dios dili ka maong mupasagad kung kita kaniya andam lang moalagad. Ug ang Dios mingon, "Ibubo ang tanan nimong paningkamot sa kinasingkasing nga paagi sa akong atubangan, ug ayuhon ko ikaw ug hatagan ko ikaw sa tinud-anay kalipay ug kinabuhing puno sa kalinaw." Amen.